Bush. Unsa man ka? Unsa man na? Unsa man na? Unsa problema? Dili man ni siya hilak. Thirst of joy man ni. Lipay lang gid ko kay dako na akong bata. What? Birthday niya. Birthday. Pero nga nung naama na iluha, Bush. Ano man, Bush? Oo, kay lipay kay birthday niya. Nailuha kay ano. Waragod ng bataaw. Awa. Dagway ana. Dagway sa dali ra mahaling. What? Kabalo ba mo ko na ana na yung dagway ana nga time? Kita na sa chicks. Nga sexy. Ito mo hindi makahilak. Yan na yung reaction nung makita sexy nga bae. Makahilak dyan ka una-una. Dako na siya. Kagahapon, gikugos na ni mo. Ugma mo, gabas na ni. Gago! Makahilak dyan ka. Shout out na kay Francis Nalam dia, kay Clarence Baktura, kang Jimuel Gabito, kang ug sa uban pang nako kang mga followers dia nga wala na isgot. Salamat sa pagsuporta kanunay. Pati na po sa akong auntie si Auntie Tata nga Adis. Daghang salamat. O keep supporting me. Ang sa wala pa kapalo, go subscribe. Please follow my channel. Ang galing! Ang galing! Daghang salamat.